Hallelujah. Mabuntag sa talang mga eksoon. Amen. Labihan kanindot ang saad sa Dios. Amen. But in my end, dili ko ganahan ra nga magsudong sa kanindot sa saad sa Dino. I want it sa akong kinabuhi ko matuman. Amen. Be as someone expecting that the Lord will do something great sa imong kinabuhi, mga eksoon. Because if you come here and you expect something that will happen sa imong kinabuhi, and that is your faith. Amen? I am tuguti nga nianhi ka nga wala rin mahitabo, but let it be ang imong kasing-kasing ipakita sa Ginoo. Lord, something is going to happen after this time in Jesus' name. Amen? Amen? Hallelujah. So we bow down our heads and let's pray. Balaan ka, nalaygon ka nga Dios sa kinabuhi namo Ginoo. Wala gayo makatandi o Dios sa imong kaayo Ginoo. Ang among kasing-kasing sa kanunay nagkadayag diya kanimo. Mahisama sa mga panahon sa may Daniel Ginoo, out of the pit, out of the lion's den, you are still the God nag-worship ni Daniel. You are still the God nag-worship ni Sadrach, ni Meshach, ni Abednego, Dios. Taliwala sa mainit nga hudno. Because worship is something else to give joy unto you, Ginoo. And one way or the other, sometimes, kung among nasabtan, Ginoo, na usahay, it is our sacrifice. Kahit mong ikinahanglan, ikan ka namo, Ginoo. Ngayon sa Apostle Pablo, to offer your lives as a living sacrifice. Tuguti o Diyos sa kining sakripisyo, Ginoo, nga gihimo namo sa mga pagdayeg, ginamit ang among puso, pagpatugbaw sa tingog, muabot sa imong trono, o Diyos, and it will be a sweet-smelling aroma of worship. Lord, I pray in Jesus' name that everyone's eyes today will be open spiritually and will be able to see the goodness of your kingdom. As in the book of Matthew chapter 6, Lord, you taught us how to pray. Thy kingdom come, thy will be done. That was in heaven, so as it is, and it will be on earth. That in heaven, angels, living creatures, day and night, cease not singing, hallelujah! So be it, Lord. Somehow sa bilis kalimutan ng Diyos, day and night, troubles, struggles, problems, persecutions, imuha kilita ng Diyos as our kadasig, Ginoo. Nga musabot na kami pagdut-dut ganyan kanimo mga lagad, O Diyos. Because we know, these are just temporal. This feeling that we feel right now is not the eternal feeling. But the eternal feeling, O Diyos, kaming ipabati ka namo, you know, it will be a joy that will last forever. An eternal joy in heaven. Mula kami nga maglukso-lukso, magdayag-dayag kanimo, magasinggit sa kanunay, the life ng Diyos. Salamat, Ginoo, sa mga katawan ni imong gidala karon sa pagdulya kanimo, Ginoo. We left home, left our priorities, and we prioritize you. Because we know, Lord, kung tagaan ka namong value, Ginoo, in the same manner, imo sa aming tagaan value, O Diyos. And when we worship you, just like today, in the book of Psalms, you will honor us. Our request, our supplications, imong patalinghogan, O Diyos. Ang among mga kaigsoon ng Ginoo nga wala nakatambong karon, nasa laing nasod, we continue to pray for them. Katong nasa mga tambalanan sa ospital, ako nag-aampo, O Diyos, ang imong saad, Ginoo, that you have given us authority to trample down snakes and scorpions and to overcome them by the power of the blood and of the Lamb. Dalagon ka, O Diyos. We worship you today. We honor you, Lord God. Open up our hearts and our mind to understand your words. Ako kinigihalap diya kanimo, Ginoo. Just like the prayer of Isaiah. Lord,
touch my unclean lips. Hide your word in our heart, graven just like David. Lord, your word have engraved in my heart that I may not sin against thee. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Para kanimo ang himaya o Dios. Pagpasidungog Ginoo sa gamhanang ngalan ni Kristo Jesus. Amen. And amen. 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 Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ang Dios. You will stand up victorious. Amen. In the midst of the storm, salamat sa Ginoo nga iyang gipakalma ang hangin aron ta mag-antos sa pamaypay. Amen. Because ganan ang Dios nga maka-experience ta something uncomfortable sometimes in order nga makinhangan tag someone that can help us feel great. Og mao nang gikinahanglan nato ang tabang sa Dios. So today, I want to encourage you to open up your plates. Kay mga unta. Amen? Balik-balik ko na ko pag-encourage sa matag-usa. When you start to hear the Word of God, when you come to church and listen the Word, treat it as you are eating your meal. Nga din kaganahan, dunay maatak na mumho. Kung naapay, kung sudan pa na, naapay sulod sa bukog. Kung mahimo susukon pinang bukog, aron matilok nimo ang sustansya. And that is how we are going to treat the Word of God. I am tuhuting mausik ni mga igsoon, but let it be every details of the nourishment gikan sa pulong sa Dios kinahanglan atong makuha gayon. Amen? Amen. Dalagon ng Dios. Hallelujah. Open up your Bible in the book of Genesis. Chapter 22. Hindi pa dito makamove on mga igsoon sa kinabuhi ni Abraham, because ang life ni Abraham has everything that we need. From verse 15 to 18, and let's jump sa chapter 23, verse 1. Usbon ako, Genesis chapter 22, 15 to 18, and jump sa chapter 23, verse 1. Nana, ready na? Amen. Kutsara, pinggan, tinidor, plastic. Mamanay style ro no? Gamangaon ta. Dili na kay kutsara, tinidor, tandamon, andamon tag plastic. Kay pagkahumagkano, dili mo roti, kwan, magsulod sa plastic. Treat it as you are eating and you have something to take home with you. Verse 15. And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time and said, verse 16, by myself I have sworn, saith the Lord, for because thou hast done this thing and hast not withheld thy son, thine only son, that in blessing I will bless thee. Amen. That in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. Verse 18. And in thy seed shall all nations of the earth be blessed. Wow! Because thou hast obeyed my voice. Chapter 23, verse 1. And Sarah was 127 years old. These were the years of the life of Sarah. Hallelujah. Pagkanindot mga igsoon. Today, I want to talk to you about how to possess the promises. How to possess the promises. Ganan ko makabalo
nga klaro nga masabtan ginato unsay ginisaya aning possess or possession. Kinsay man nakabalon sa ginisaya aning kuan possess. Nang mo kana mo possess ka ba? Dili tong na-possess ha. Unsay ginisaya nang mo possess ka? Ha? How to possess the promises? Nakabalot nga the Bible recorded a lot of promises gikan sa Dios. Amen? And I believe these promises, some are and some have been fulfilled already, and some of them imo nang na-experience, and some of them imong gi-experience karon, but there are still a lot of promises nga imo pang ganahang makabot nga hangtod karon wala pa nato nakabot. And that I believe you shall and love to possess all these promises. Amen? Amen? Now, din is sa libro sa Genesis chapter 22, we all believe that it was all done because of faith. Amen? Because sa pagtuo. Tungod sa pagtuo. Nituo ka sa Dios nga gamhanan siya, nituo ka sa Dios nga makaibuhat sa dagko mong butang, apan ang imong pagtuo dili nimo masinatian ang tubag o ang katumanan sa imong pagtuo unless you will do something correspond sa imong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. It's just like beholding a fruit, nindot og lami kay imong pagkaon nga prutas nga inka nga lami as santol, oh. Lami jud kayo ikaw ang santol. Kanya gatindog ka diha. Lami as santol, oh. Kalami as ikaw ang santol. Nyawa po gani hato dito, nangayog ni kuang santol. You cannot experience and you cannot possess that kind of desire. So sa may mong buhaton, let's talk about it. Dunay something controversy between si Paul o si Santiago gumikan sa pagtuo. Because we all know that from the very beginning, panahon ni Abraham, gibuhian ni Abraham o gitawag si Abraham ngayon sa ito, amahan sa pagtuo. Giestablisar ang pagtuo diha ni Abraham gikan sa Dios nga nakaila siyang tinunay sa Dios apan pag-abot sa Bagong Testamento o usahay na po sa mga Kristohanon, nato karon nga. Ato rin ipairal atong pagtuo. Namaratag maglingko diha sa pagtuo ang Diyos mo hatag. O mutag mo sa mga pagpainahalan without doing anything. I love what happened when we go to Kalikanan. Kadaogan testimonyo na ako ni mga Ikson. Pagkanindutan kaayo sa mga taong nakita na ako nga, bisag kusog kayong ulan, ni bunok, o ni baha, ang mga kadalanan, pero singgit sa mga pagdayag yapon niya sa Ginoo. Murag walay kurente, pero kaning Ginoo, mangita dyan pa maagi, ni provide siya, ako na po nga panel, na ako'y battery, maangat ko motor, tabangat tulon, abos taas, nakakurente, yapon me, bisag brown out. So we enjoy the goodness of God. And then, before anang anniversary, anang gabi eh, I love to tell this story. Brother Dexter, nitindog sa tubangan, uban sa iyahang mga, saan ito mga tawag niya? Iyang mga, iyang mga disciples, duha ka keyboard, duha ka guitar, sa kabaho, o nitindog sa tubangan nga, marabag, yun siya, tapos ang practice ni. While I'm waiting, I will serve you while I'm waiting. Kanindutan kay tagamtama ng paminahan mga Ikson nga samtang nagpabuto. That's the right term actually. Iningon ang libro sa Isaiah nga, those who wait upon the name of the Lord, their strength shall renew like an eagle, and they shall mount up with wings like eagle. Kanang while, kanang waiting diha, that's not just the absolute term waiting, but the right term is while waiting. Samtang nagpaabot ka, doon na kay gibuhat. Pareha karon. Nga samtang nagigsabot kag somebody,
Mag-meet na sa plaza sa Valencia. Pag-abot yung plaza sa Valencia, wala pang nakabot. While waiting, asa na karoon na paid, ga-chat po ka, ga-text po ka. That's the right term, while waiting. Ganaan ang Diyos na mo, imong ikinabuhi karon nga samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, you have something else na gibuhat. Doon na kayo gibuhat, dili na kayo nagpaabot na kayo marakag, kuya buong nga langgam, nagpaabot o ulog sa inahan nga langgam. Kinahan lang, while waiting, you are doing something else. Mauna ang gitawag kong pagdaig. Now, si Paul, nipadayan siya about faith. Nga kinahanan mo tuho dyan ka, pagtuho. Si Santiago nagpatay ko siya nga, kinahanan mo pagtuho na ipinuhatan. Kaya ang pagtuho nga patay, unsa na ito? Ang pagtuho nga patay? Unsa na ito? Ang pagtuho nga walay buhat? Patay. Patay. Ang pagtuho nga walay buhat, tapos muna ako? Patay. Ang pagtuho nga walay buhat? Patay. Ilubong. Patay man. Ang pagtuong na walay buhat, patay. So let's talk about how to possess the promises. Dili ka mangalagad sa Ginoo, wala kay promise ng gunitan sa Dios. Amen? Siguro dyan kung wala tao mangalagad sa Dios, kung wala pang Dios nagsaad ka, iyatang papuyon sa langit. And we serve the Lord because we have these promises. Now, let's tanaw sa Genesis chapter 22. Duha kabutang akong ihatag kaninyo yung tanas kabuntagon mga igsoon, ang pamaagi unsao na to pag-possess nga hingpit ang promises of God. Kung imong tanawon, si Abraham was promised by the Lord to have a son, a seed. Gikan sa iyang kaugalingon nga, kanagyong iyang kaugalingong liwat. Sometimes, the tendency is, kanang saad sa ginuusay, kay kitang tao na kabalutang ang kabubot ko na sa Dios, usahay unhan na to ang Ginoo. Na ay mga Kristuhanon, naatayo sa panahon nga, di takabalong mo paabot sa panahon sa Dios. Kabalo mo sa nita mo mga ison, sa mga panahon ni Abraham, niabot ang panahon na si Sarah wala nakapaabot sa saad sa Ginoo. From 90 years old si Abraham, gisaaran sa Dios. Si Sarah, mangod niya pulo katuig, gisaaran sa Ginoo. Niabot na naman 100 si Abraham. Wa pagyapon na tao ang gisaad. So niing si Sarah, dugaya pa man kaayo. Ang baka kung magnabos siya mamang ganit ka bulan, niya karoon siya naman katuhig, wala pamang gihapon. The tendency is, naingon si Sarah nga, asay maayo ani. Doon ako'y maiden dere. Doon ako'y maiden. Maid servant. Doon ako'y sulugong babae dere nga si Hagar. An Egyptian woman. Ngayon siya, kung mahimo, anaki siya. Basin di ay og mauna ni katumanan sa saad sa Dios nga makabatong ta og kaliwatan from her nga gikan nimo. And so with the agreement natuman, nagmalipayon sila nga nagkabaton og anak, thinking it was the fulfillment of the promise of God. But kun ang Dios muhatag og saad mga igsoon, the promise of God is not along with your desire, because sometimes our desire may lead us far away from God's presence. Amen? Usay ka itong tingo, mamawin mo, magdaldal na ito, palayagikan sa presence sa Dios. Pero ang saad sa Ginoo, kung padayon tang magpaabot, magpailog, while I'm waiting, I will serve you. The year after, nito nga ang Dios na itong Abraham. Pag niingon ang Dios na ito kaniya, manganak imong asawa, magsampon og anak na lalaki, manganak og lalaki, kung pagangalan mo siya isa. These promises, wala og lisod, makabot, og madawat ni Abraham,
Kung wala pa na siren sa Diyos ang kasing-kasing ni Abraham, napunta'y usahay panahon, nagkanibang, it was the suggestion from Sarah, no? Kasara tong suggestion. Si Abraham, wala akong tagauna-una ito because Abraham has faith in the Lord. Pero makapunibalang tayo na ito, sometimes, usahay, kung tagaan tagpamaagi, bisag nakabalot ang mga ni pamaagi sa Ginoo niya, sugyot ang tagpamaagi, magunaw na ito nga, basod naman kung mo po rin pamaagi sa Ginoo. Nga kita nga nagbago sa pagto, magani po ta sa pamaagi, nga din na ito mo'y pamaagi sa Diyos. Monang, we need to be very careful kung mga lagad ka sa Ginoo. In the book of 1 Corinthians chapter 11, again ang pulong sa Diyos, examine yourselves. Sutaan niyo mga kagalingon. Surveyhan niyo mga kagalingon. Monitor kasagaran, i-insulted ni Bro Manny. Kailangan tayo mag-survey. Kinahanglan na itong panahon. Survey na itong kagalingon. I-examine itong kagalingon kung ang ayan o takos na bata o in-line pabagya punta sa pagtuman sa kabutong sa Diyos. Number one, kung atong tanawang mga igsoon, ang verse 16. The angel of the Lord nitawag kang Abraham out of heaven the second time. The first time is the soul is a promise, ang second time nisultik nga Abraham nga nag-inun kaniya fulfilling, and during this time is imong masabtan, kung imong basa ng verse 16, basa na, tanawa ha, ningon ang angel, by myself I have sworn, saith the Lord, because thou hast done this thing and hast not withheld thy son, thine only son. During this time, si Abraham, the first and mandate and absolute promise nga gihatag sa Dios kadtong Abraham, sa wala pagisahad sa Isaac, nag-iyon ang Dios kadtong Abraham. Abraham, sa chapter 12, gawas diha sa imong yutang na tawhan, sa karaan imong yuta nga gitawag Ur. Gawas diha ug patun tikaw sa Kanaan. That was the first promise nga gikunita ni Abraham. To possess the land of Kanaan. Diba? Now, gasamtang naglakaw na si Abraham, nigawas na siya sa iyang karaan nga yuta, paingon na sa Kanaan, nagkaduol ang Kanaan, si Abraham po, nagsugod po sa mga panahon nga ni Sukwahi, skabot ng sa Ginoo. There were instances giniad ko sila sa Ehipto ug namugbot. Pag-abot nila sa Ehipto, abot sila to kay libate sila kagutom niadto sa Ehipto. Napuyawan si Abraham kay basi o sila og patyon sa ilang gibuhat. Pag-abot nila niyon si Abraham nga, dai. Pero wala ko balbut sila tawag na siya asawa, pero kani mga managtiay na gini sila mga tawag na ino. Lawa ka balo kung siya tawag na ni Barbon Mon o ni Sister Joy. Pero ako lang ang butangan o niyo si Abraham nga day. Kaning mulugsong tas Ehipto. Nangya, kaning Ehipto manggod, dili manggod ni suod nila ng mga tao. Nahimo niling ni kontra sa Israelites. So nahitabo niyo si Abraham nga, atong ipagawas nga ikaw akong igsoon. Diba? Ipagawas itong ikaw ang igsoon. Lest, dili tapat yun sa Egypt. Aron ta maka, kaon. Kung iyon yung bantayan mga igsoon, you are walking with faith in the Lord. Sometimes, kini nangalagad ta sa Ginoo nga naglakaw ta sa pagtuo, sa pagpangalagad sa Dios, di gid man kay usahay nga birahan ta o usahay kining pagkaon mo ay gamiton sa kaaway aron atong pagtuo mukunhon. Pinaagig pagkaon. Ilang gi-deny ni Abraham ang the reality and the truth nga sila managsuon, pero dili managtiayon sila. Ningon ang hari, Abraham mo man imong giuwat?
mga mapay ang aming tanan. Kay kung wala pa na ako nabalaan nga kanina yung asawa ng imo, ikaw yung imo din yung asawa, ako ang tay tumluhon sa Ginoo. Kuyaw kaayo. Nasakpan sila. But, paminaw mga igsoon, ang nakalami sa Ginoo, despite na si Abraham na fail to walk along with his faith, na fail siya with his faithfulness, kaya kanang pagto nag-require ng faithfulness, na fail siya, yet ang Diyos is not looking, wala siya nag-focus sa imong failure, but nag-focus siya sa pagtuman sa iyong saad kanimo. Muna nag-istiblisan sa Diyos yung kauna-una. Nga bisag mapakyas ka sa imong pagkakisahan, bisag karon mga panahon na, doon yung mga panahon na masipya ta sa isip, sa salita, at sa gawa. Diba? Doon yung mga panahon na masipya ta. Yet the Lord is not counting your failures, but God is counting that His promise ma-fulfill diha sa imong kinabuhi. And that is the grace of God. Ganaan ang Diyos na ikaw, bisag sa imong failure, mag-end ka na, kining Ginoo, grasya Diyo. Sa gihapon, kay napakyas niya pero nihatag niya kong panalangin ng Diyos. That is the grace. Pero balik na dito sa Genesis chapter 22. Ngayon si angel kanto kang Abraham. Because during this time, pila na katuig. From 75 years old, gikan sa Or, naglakaw sila paingon sa gisaad sa Ginoo dito sa Kanaan. Ito 25 years for them to enter sa Kanaan. And this 25 years, kung maglakaw ka, kung saan nagbayang distansya na imong nalakta, no? For 25 years, grabe kalayo. Pero kung imong surveyon ang mapa sa Or to Kanaan, di na mabdag tuig linakaw. Pero it took them 25 years because of mga failures. Now, doon yung mga panahon nga unpatient ta. Huwag mawala akong patience. Nga gusto kita nga matuman dahil ang kabuton sa Ginoo ang saad sa isang kinabuhi. Pero one thing, yung kapag-istorya, ang Diyos mo sulay po. Mananiingon ko, kung nakahinomdo pa mo, doon ay test sa kinabuhi, duha kaklase. It's either test from the Lord or test from the devil. Pagsulay higyan sa Diyos, pero kining pagsulay higyan sa Diyos, is there to strengthen us, pero ang pagsulay ni Satanas, aron ta mahuyam. Munang, niingon si Santiago nga, count it all as joy when you fall into diverse of temptations. Sulayon ta sa Diyos, lipay, kay kana construction. Ko tagaanta ko sa Ginoo. Pag nang pagsulay sa kaway, lipay gihapon. Kaya kaabi sa musulay na to, dili yun na sila makaposes na to. Because na ginan Diyos, even the gates of hell cannot prevail against it. Kanang it diha, that means you, the church. The gates of hell cannot prevail against the church. Ari ni Abraham, nag-iyon ng Diyos, sa dili pa ka musulod sa Kanaan, o sa akong tuman ng imong sa, o sa akong tuman ng akong sa, nga na kanimong nga makasulod ka sa Kanaan, tungod mauni imong gibuhat. Verse 16, wala nimo gipugngan ang imong bugtong anak, your only son, nga ihalad. Now, doon ako yung nakuha din yung mga isoon. Kana na yung magsimba ta sa Ginoo, ayaw dyan din yung pugni inyong kagalingon. Pour it out. Amen? Buhiin inyong kagalingon. Saan yung magsimba ka sa Ginoo, ayaw paghagan-hagan. Ayaw pagpanukog, ayaw pag-ukon-ukon ng mga lagad sa Ginoo. Lest, decided ka, Lord, mga lagad ko nimo rin kayo. Mga lagad na buhay ko ani, or tanaw na ako nimo. No! Og inot ikaw, pagkun mga lagad ka sa Ginoo, do not depend on others. Even if others do not, ikaw pang lagad sa Diyos. Si Joshua niingon, ako nga kung tingog panimalay, mga lagad ni sa Ginoo. Bisag sila mamiya, mangundang, pero kami, ako tingog panimalay, mga lagad ni sa Diyos. Niyon si angel nga itong Abraham, because you withheld not your son, thine only son, ngayong i-offer.
kana dai musimba ta sa Ginoo, ayaw ginyo pug ninyo kagalingon. That's one way nga promise sa Ginoo atong maposes. When we come to worship the Lord with holding nothing back. Amen? Nakabante mo ang mga bata? Kana mag-ampo sila? Or kinsa nakita ang bata na mag-ampo? Wala? Or ato na lang ibutan, kinsa nakita ang bata na mangayo? Kasi natin mo ipangayo ang bata? E kung dili mo muhatag, tumilak ang bata? Ingon ana, holding nothing back! Kaya ang bata nagtuo nga kanang iya pangayuan makahatag. And this is what kind of faith ang ikinahanglan sa Dios. Kaya mo simba ta sa Ginoo, pag mudugol ta sa Dios, mangayo ta sa Ginoo, walay paguna-una back in our mind nga tubagon bagun bigwi sa Ginoo. Bisag mo yon pila mo. Do wala gitay kwarta ron do iya ta. Naa lagi palit lagi ko grek-grek. Mo ana ginang bata. Nga kimo suryahan nga, unya na umabot si papa nimo kay wala jud kay kwarta diri ikapalit. Mayingi ng bata, di palit ila kay kwarto. Nya may nga dali na jud kay kwarto unya ra nang palit. Di igyon magpabilin sa tindahan kay papalit lagi siya og great great. That's this is the kind of faith nga ganahan sa Ginoo. Walay pagduha-duha. Verse 16 means one thing. Paminaw mga igsoon. Verse 16 means one thing. Ningon ang angel sa verse 16. By myself I have sworn, saith the Lord, because thou hast done this thing. Kaning a phrase, thou hast done this thing. Mauna ni katong tay kagihalag niya sa Isaac. Mauna ni gibot ni Abraham. Thou hast done this thing and hast not withheld a son, thine only son. Kamara mo sa ibot pasabot ani mga igsoon in totality. Wala gipug na ni Abraham iyang hanak nga iyang ihalar ingon nga sunugon ni adto gid sa bukid sa Moriah, ni anak gid sa bukid sa Moriah nga nitrabaho siya 3 days kay padtong sa Dios sa pagsimba sa Ginoo dito sa bukid sa Moriah. Ni adto siya pag-abot niya dito, gisimba nila ang Ginoo. And then what happened in totality? Wala gipug na ni Abraham iyang tampat sunugon para ihalar sunog. Duna ra sa kabutang but pasabot ani mga igsoon. Anong panahon na naana sila, duol na sila sa border of Canaan. Ang border sa Canaan, gikan sa ilahang place of Mamre, paingon na sila sa Canaan, dun ay border nila gitawag o kuan, Hebron. Kanang nga border, they're about to enter Canaan. Pero sa wala pa sila nisunod sa Kanaan, ganaan ang Diyos na before they will enter the promise, they must worship God. Girequest sa Ginoo. Oh, sige, nagsimba si Abraham sa Ginoo. Nihalag siya. Before you will experience the fulfillment of every promise sa Ginoo, you must establish worship. Nisimba sila. Simba si Abraham. Dito sa bukid sa Moriah. Ni-sacrifice. Ni-lakaw. Nihalad pag-abot dito kining Dios mo hitag pamaagi. Nakabalot sa story. Now, verse 16 means katong tang panahon na iyang tang pacto niyang anak ingon nga halad sinunog. Unsa ba pasabot ana? Abraham invested one thing. Investment. Nakabalot ko nga dili na mo ang ayang sultian og investment nga term. Because kanang investment nga term, luyuan ang term investment na amoy maangkon. Amen? Kinsa nakasin natin nag-initiate ninyo about investment. Ayaw itong mga failure ng mga investment. Kaya nagantang kasi natin ang mga failure investment, no? Ay, mga katong kapakapa, ingunana, nagay mga investment. Pero I'm talking about investment na walang kapilihan. Ni-invest si Abraham and this investment is worship. Yan gi-invest. Nga so wala pa siya musulod, mus-step on sa land of Canaan, which is the border ang Hebron. So wala pa siya mus-step dito, ni-simba siya sa Ginoo. Ni-invest siya pag-simba. Ikaduha, ni-anang bahina mga igsoon, sa verse 18, sa dihang nag-simba siya,
Of course, tungod kay ni invest siya, meaning ni obey siya sa word ni Lord. Nituman siya sa pulong sa Ginoo. Dito. Karon pamina mo. Wala niya gipugnan ang iyang paghalad unta sa iyang anak nga si Isaac, nisugot na siya. Muna yung investment. Ikaduha, still he obeyed with his obedient heart nga iyan ang napakiling anak. He did not forget to listen continually sa word ni Lord. Because balik ko na ako yung mga isang mga sotiran ako ninyo. Sometimes we are thinking nga kung ito man natas kaabotong sa Ginoo, in fact, we are doing the will of God, but yet if we will stop listen sa word ni Lord, we might end up doing the will of God in a wrong way. Sabdan ko ninyo? Maranag, kuhan ba? Palutuon tag noodles. Nga, ang noodles naman na ito, ano? Mga pakuloan ng 5 minuto ang dalawang tasang tubig. Mamana, no? Na-instruction dito. Yan kita kay, napapukang dadaan, eh, ibubo na lang. Then, kuhan, pagkahiman. Dili na ito hawon, masagdaan. Pagkaon na ito, lataap na niyong noodles. I'm telling naluto to ni mo, makaon to ni mo, pero magreklamo ka, lataap na ito. It sounds right, it sounds fulfilling, pero wala ni mo na-experience ang katuloy kalamik niya ba? Kay, naano ko na dunggan, istorya. I don't know kung kinsa to, naglutog noodles, pagkaon, yun siya nga, ah, parang nagkaupotok, ani. Humok na kayo ba? Nawalan ang taste. Muna ko sa'yo, nag-una-una tanga, nag-trabaho tapos kaupotong sa Ginoo, ending the eye, doing the will of God, pero in a wrong way. Muna mga sipya tao sa'yo, yung tanga, Lord, di lang kaanong tako, nituman nung ako, gina ng sangya ng basang pulong nga nung layo, wala man ang panalangin. Because sometimes we are doing it in our I did it my way. Diba? Muna taging yung anak. Abraham yet opened his ears while performing the will of God. Iyan ang tampati niyang anak. Pero his ears is open. Nakadungog siya tingin sa anghel. The second time, Moni, before nila na-possess ang land, let's jump sa chapter 23, verse 1. Chapter 23, verse 1. Niining panahon na Sarah was 127 years old. Na! Pila ganyan edad ni Sarah na nananak? Ha? Pila edad ni Sarah? Edad? Pila edad ni Sarah na nananak siya? Si Abraham nag-edad o sa gatos. Si Sarah nag-nubinta. Nanganak sila. So, now, Sarah was 127. So, pila na edad ni Isaac? Anong panahon na? 37. Okay. 37. Pag 37 ni Isaac, chapter 23, verse 1, kung saan yung tabo? Namatay si Sarah. Now, pamino mo igsoon? Dunay dakong minsay. It is because they are about to enjoy and possess the land of Canaan, yet they feel lost. Kinamatay si Sarah. Now, kung ingon ani, usahay, magtatanong ko ninyo, unsa ang normal ninyong feeling when one person sa inyong family mamatay? Di ba? Mag-uol ta? Amen? Mag-uol ta? O niya, tungod sa itong kag-uolo sahay, dili ta mag-concentrate o pagsimba sa Ginoo because sa atong feeling.
during this time, ni-experience o kaguol si Abraham, si Isaac, before entering the promised land, before they possessed the land of Canaan, nibati sila o kaguol, kaya namatay si Sarah. Openly, kanang kamatayang usahay, ang term anas kalibutan, kasagaran nila trahedya, ginang ginatawag, no? Kung mamatyan ka, niyabot kitang trahedya sa mga kinabuhi, namatay ang mama. Ningon si Isaac din eh. Namatay ang apong mama, si Sarah. It sounds like a tragedy, but para nila, para sa Diyos, it's God's way to identify whether Abraham, Isaac will still continue to walk along sa promise sa Ginoo or retreat because wala, pagani sila nakasulod, namatay na. Happy to sila nakasulod, namatay ila ang inahan. Nagbalatak sila. Naguol! Pero Abraham, in order to possess the land of Canaan, we should be determined to fight, continue kay ngayon sa Diyos, if you abide in me and my words abide in you, you shall ask whatever you wish. Make note of that. Shall. It's still in the future. That talks about promise. Na balik ta diri. Balik ta diri. So verse 15 to 18, it talks about nagida gibalik-balik ang word nga shall. Verse 17, but in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars, and thy seed shall, look at that, and thy seed shall possess the gates of the enemies. Now, kanang gates of the enemies, that talks about land of Canaan. Border. Di ba ang gate, border? Parehan dia, oh. Ilagin mo tanga gate. That's utlanan. Now, sa buso, sa wala pa sila musulod, nag-ingon ang Diyos, nga to kong Abraham nga, and thy seed shall possess the gates of the enemies. It talks about future. Now, kanke, namatay man si Sarah. Mga ni, kanang, gipangita sa Diyos, kanang imong pagtimbang-timbang, bupadayon ba mi, or dili? Pero si Abraham niya, kung determine si Abraham mong padayon. Pagpadayon ni Abraham, God is looking something nila ni Abraham ang silang buhaton. Kabal mo sa ibuot ni Abraham? Continue to read chapter 23, pero mo na yung story. Namatay si Sarah, kere-kere ni Abraham si Sarah sa ilang paglakaw. Paingon sa Hebron. They about to cross the border of Canaan, kanang Hebron. Pag-abot nila sa Hebron, naa sila'y ma-encounter na usa ka dapit nga unsa gihangyo ni Abraham. Giduol ni Abraham ang silbi dako sa maunga dapit sa Hebron. Iyang gihangyo og niingon siya nga kung mahimo namatay man akong asawa, papalita ko og luna nga akong kalugngan sa akong asawa. Kanang gitawag niya og langob sa Makpila. Di anak ilubong akong asawa. Now, ang gitanaw sa Ginoo is that if Abraham would wisely still do the will of the Lord, even if namakyan sila. Ang puntuan ni mga igsoon mo ni, ang ganang may tabo sa Ginoo, bisag ni bati tagkasakit, bisag naguol ta, o gatong una-una, mahasol ng itanong, labi nagmamatayan, tanong? Nagkasulay dyan ko, nagtanaw kong Brother Dexter, namatay iyang mama, namatay iyang papa, nahasol ng iyang una-una. Sa mga kanilang mag-process-process sa mga papers, patay naman ang tanya, dahil sa pakihilap ko ng kao, no? Hassle good, sa mga tabuloy makatabang. Hassle good siya. And during that hassle moment, you cannot think plainly. Huwag na kay trabaho on, di ito kaganahang madisturbo. Diba?
Kay ganahan kang imong trabaho, o kanatong imong lakar, imong ginawa na imong nandiyong atuon. Pero kaya magsamok-samok ni mo, nibate pa ang kagool, nasamok imong muna niya, na pala yung magsamok-samok, wala kong balikot sa inyong buhaton kung na yung magsamok-samok. Pero kasagaran, kung yung anak na nangalagad ka sa Ginoo, seryoso kita nangalagad sa Dios, kung yan, natay downfall, natay kasinatian nga, yung anak, wala kong panahon nga, ay, wala kong kwarta, wala kong malungad, kung yan, napag magsamok-samok na to, wala kong balikot sa inyong buhaton na mga panahon na, upon sa itong behavior during at that time. Pero si Abraham Maone, he do it wisely. Kaya nga naman, he obey the voice of the Lord sa verse 18. Kung sa iyang ibuhat, nihangyo siya sa hari sa usa ka dapit sa Hebron, nihangyo siya nga, palug na ko sa akong asawa. Kamano mo, kanang dapit ang mga itson ang burying place sa Makpila, maoy na himong investment ni Abraham. Nga naangko niya ang portion of the border of Hebron, ang cave of Makpila. Instead, pila ganis sukod sa lubnganan ganis sa katao? 6 feet below the ground, ano? Pero pila sukod? Akong gisukdan si Daniel gahapon. Gahapon ba ito? Akong gisukdan si Daniel gahapon. Wala silang kabalaw nga. Motoy akong na-create nga. Message ba? Gabi no ako na ko. Yan nila, dali ko gisukdan ikaw. Sukdan ako Daniel. 5 feet. Then akong gisukdan yung abaga. Ni, abot ka ito. Pila ito? 33 inches. Bala ko ito? Ngayon kung mo rin isukod sa lugnanan sa tao, no? Niya 6 feet below the ground. Pagkagamaya sa lugnanan. Pero ang naitabo, it is not that measurement lang ang nakuha ni Abraham, pero dako nga area of Hebron, ang cave of Makpila, o kunya nakapuyo sila ito at that border. And that is ganahan sa Ginoo. Nga kung ganahan tayong makaposesta sa saad sa Dios, you need to invest. That's the message. Investment ang ikanahan lang sa Dios. Mabita na pag-abot sa bagong tugon. Ngayon ang pulo sa Dios. Matutunan niya po sa problem. He that sows sparingly shall reap sparingly. Ang nagpugas ng managayaon, mag-ani sa kadagaya. Managayaon sa. Na, niingon ang hari nga Abraham, nakailaman nini mo nga ikaw mo'y mauni-mauna ang nasa nagpadulong pa ka, mauni ang naitabo nga gisaan ka sa Ginoo. Sige, atong ihatag nimo ang portion of Hebron, that place of Makpila. Niingon si Abraham, so tiiko pila mana kay ako ng paliton. Niingon ang hari, ayaw ra ako nang ihatag nimo, ba't kailangan nyo yung investment? Bayran. Now, when God came to earth, He invested. Kabalong siya i-invest? Iyang kinabuhi. Ngarin ka na po. Dili niya ma-redeem ang world unless mo invest siya. That is why, back here, ni Abraham, doing wisely, ni invest si Abraham. After all, Abraham conquers from the borders of Hebron sa Makpila na nagkadako until they possess the land of Canaan. Hangtod dito, nagsugod og kadaghan silang Isaac, si Jacob, iya mga igsuon. Nga pila gito kayo mga igsuon si Jacob? Review na nato ni. Pila gito kayo mga igsuon si Jacob? Jacob has 11 brothers and one sister. Total, 3 sila tanan. Dito sila ni daghan sa land of Canaan before coming down again to Egypt. Usbon ako. Before you will possess the great possession of the promise of the Lord, we need to invest. And this is investment right naman itong ibuhat mo niyong pagsimba. Yung invest sa Ginoo. You worship God first before you will possess the promises of the Lord. Amen? Manang, matapos man yung pagsimba na ito, ino tawag pag-istory mga itsoon. Whether you like this or not, pero kinahanan ka mo simba sa Ginoo. Kaya ganahan makaposes ka sa saad sa Diyos. Manang simbaha ang Diyos. Inside or outside sa church, inside sa mong balay or outside sa mong balay, bisan asa ka. Sa wala pa nila ka, si Abraham sa ilang karaan na dapit sa or, ni simba sa Diyos,
pag-abot niya, wala pa siya niabot sa border, dito pa sila sa Plain of Mamre, sa Kabukiran, ni Simba siya sa Diyos, ni ato pa sa Bukit sa Moraya, pag-abot niya sa border, ni Simba pa siya sa Ginoo. Until they possess the land of Canaan, nagpalaya sila Simba. In every day, ang pagsimba is and must be our lifestyle. Aron ang possession nato sa promise of the Lord is will flow and flow and continue. Amen? Maraming po pag-iskori ang mga Exon, yung tangas kamuntagod. Kung nakasinati naman ka sa mga saad sa Ginoo, na siguro kung hanapin dahil mga saad sa wala pa yung mga sinabi. Even you have desires in your heart na wala pag na-fulfill, your investment is your heart to worship the Lord. Simbahan din ang Diyos. Because He is able to turn the final decision into your favor. Amen? Bisag ang doktor mo ingon nga, mabuhi ni siya pero duha na lamang kabulan. When you ask the Lord's favor, it can turn the final decision of the doctor into your favor. Amen. Nga mas mulugway pa imong kinabuhi. Amen? Do not just quit discounting yourself. Nga wala ko'y mahimo. Si Abraham at that time, niingon siya nga lumalangyaw mi. Wala din siya nagnegosyo atong panahon na. Pero nakabayad siya sa lunyanan. Kaya pagsimba sa Ginoo mga Ingson is not libre-libre. Amen? Pumayuntog ko nga ang pagsimba sa Diyos, hindi ko ka pwede makapalibre. Nga. Bro Dex, simba ang Ginoo. Yakin na lang ko ha. Yakin na lang kong simba dito. Para mag-inana pa. I'm telling you na yung mga Kristiyano na niya. I'm sorry kung naa rin. Pero kung naa rin, buti nga. Istoryahan na to. Ngayon eh. O sign natin kinabuhi nga. Hindi mo ko makasimba. Dala ko rin ang tights. Dala ko rin ang halag. No, ayaw! Bring with you your offering. Because ang itanaw sa Diyos, dili ang imong halag, ang imong heart. Dili malipay ang Diyos lang sa imong offering. Ang imong heart may kalipayan sa Ginoo. Kaya lahi ng nituman, ang mga butang nituman sa Diyos, pero imong kasing-kasing wala nituman sa kabuton sa Ginoo. Mutaas mong taron, pero tumanon na itong kabuton sa Diyos. Amen? Let's bow our heads and pray. Lord, salamat Ginoo sa imong mga pulong. I just pray, Father God, na not upon my eloquence, Lord, or my own knowledge, pero akong ipangayad ka ni mong favor, Father God, tinagi sa mong Espiritu Santo, Diyos, to speak in behalf sa imong alagad, Ginoo. Nga to sa mga idulungog kasing-kasing sa matagusan ni Simba karon. Father, in the name of Jesus, I'm asking your favor, your help, O Lord. Doon na may mga panahon nga, nakabati kami kasama sa pagbati ni Abraham. We are excited to possess the land of Canaan, but yet, nibati me of loss, just like Sarah namatay. Excitement, yet, murag nawala because sa kamatayon. Pero ang kamatayon o ang pagbati nga walay lami, you know, dili makapubong kanamo sa among pagsimba na kanimo. Mananiyon sa Apostol Pablo, nothing can separate us from your love. Neither death, nor height, nor struggles, nor tribulations. Dili ni mga butang na dili makapumulad kanamo, gikan diha kanimo, O Diyos. Because niyon ang libro sa Roma, Kapitulo 1, O Diyos. God causes all things to work together for good. The death of Sarah is better and good for Abraham and Isaac, for them to walk uprightly and totally depend on you, Lord, in order to possess the land of Canaan. Okay, sometimes, O Diyos, kung mapossess o maangkunan namo, Ginoo, ang among ipangandoy, usahay ang glory, Ginoo, among maangkon because of our own strength sometimes. Pero kung wala na may kusog, wala na may mahimo, Ginoo, kay wala may kapalit, pero ikaw na to provide, and that is by you, Lord. Dili pinagi ka namo, Ginoo. And I pray, Father God, na imurasa, O Diyos, this story
might be their experience, might be their life. Sa mga katawan nila karon. In blessing, bless them. In multiplying, multiply them. Sama sa kalaoban ni Brother Charlie, Lord. May mo sila yung pasinating increase. And they are thinking about enlargement. I pray for your providence, Lord. Ang imong saad, Ginoo, nga di kayo pasagdaan. Ikaw mo panalangin ka na mo, dinasok, tinantan, na mag-awas-awas, aron uban, mabahinan. Dalay ko ng imong ngalan, Ginoo, na taknas kagong-tagon. Ikan-ani ang mong pagsimba, O Diyos. Dawapa, Ginoo, mga pagdaigay kanimo, Ginoo. Sa ngalan ni Kristo Jesus, salamat sa mga kaigsuman nga niya karong Ginoo. New faces among nakita karong Diyos. Wala binasayod kanila Ginoon ni sila mga ngalan, Father God, but you know them by their names. Like the stars in heaven, you have given them their name, each one of them. Nasayod ko Ginoo ang kanilang mga ngalan na Ginoon nasayran. And I'm praying, Father God, nga sa sila nagsugod paglakad sa pagpangalaga diyan kanyang Diyos o nagapadahin sa pagtuman sa kabuton. In blessing, you will bless them. In multiplying, you will multiply them. Whatever prayer, O Diyos, nga ginagawa, kanagabi o kanaadlaw, Ginoo, be it unto them according to your words. In Jesus' name. Bisa pa sa mga kaigsuna na mo, Ginoo, gawas o outside the church o outside sa Philippines, salamat Ginoo sa mga saan. And these promises, O Diyos, we are here claiming in the right possession, Ginoo, as your sons and daughters have the great authority and power. Sa pagpangayob diyan kanimo, O Diyos, our Abba Father, salamat Ginoo sa ngalan ni Christ Jesus. Balikan ka naman sa nang himaya. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. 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 Ano pala para itong buhay ng Diyos? Hallelujah.